Oh! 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 Sweet cranberry. Oh my God. Higlaway na ko. Tchanan! Then, Not size. This is small. Tapos kani kay medium. And, oh my God, large. Hello! Good morning! We are going to unbox gifts. Thank you so much sa lahat ng mga nagbigay nito. Let's see kung magagamit ko ba each of these items here. Let's start with this box from Cacao Culture. Thank you so much, Cacao Culture. Have to open here. Oopsie. Open, open, open. Surprise! Oh, wait lang. To our fantastic supporter, we are truly grateful that you chose Cacao Culture. Wow! Hala, ganahan ko ani. Almond dark chocolate, mango chocolate, 64% dark chocolate, dark choco nibs with cranberry. Oh my God. Higlaway na ko. And the last one is mango crunch. Maraming maraming salamat! Next to open is this small box. This is small. Tapos kani kay medium. And, oh my God, large. Oh my God, I think this is not for me, but this is for... It's for Yana. This one is from Inspi. Ayan, dapat pala pag ganito yung pag-open ko. Para kayo yung makakita. Ching! Chineng! May message pa for her. Wow! Tingnan nyo! 1, 2, and 3. Oh my God! Anong size nga ito? Size 4. Oh my God! She would really love this shirt. Nakita na niya. Yes. But later na. Thank you, Inspi. Okay, next item is this medium box. Medium box. Dali sa dad pa. Ano sa siya, dad? Let, pakita sa nato ni Kayana ang iyahang mga shirts. Cute! So, ang Inspi, if i-check niyo ilahang website, naa sila, nag-print sila aning mga different na mga prints. And gwapo ang print. This is for you. Who's this? The prince. Oh! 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 Guys, na-sanitize na nako ni tanan mga boxes diri ha. So, don't judge me. So, yes, this is a rice cooker. No! Check na to kung sa color. Kaya naa diri sa kuan is red, a burgundy, and ana, burgundy gid siya. This is burgundy. Ay, naku sa pika silver. So, let's check. So, ba, uy, nalibog na taan eh. Check na to kung sa jud color. This is from Panasonic DI, guys. Thank you, Panasonic. Rice cooker, good siya. Ay, silver, guys. Hello, ganahan kayo ko sa color. Oh my God. Hala ka dira. This is it. Rice cooker. And I love the color. Bino, you like this, be? Yeah. One, the large size. This is from... Ouch. Ay, suda. Kapugata, uy. There you go. This is from Avon. Hala, gwapo ang packaging. Avon Exclusive Protinol. Wow! Helps restore 7 years of collagen loss in 7 days. Ito nga. This is it. Oh. Pampabata sa mga momshi na sama nato. Wow! A new foaming cream cleanser, eye cream, complete renewal night cream, by face serum, complete renewal day cream with SPF 25, toner. Hello. Thank you, Avon. Last package for today. This is from Chimes. Shoppers can purchase for only 199 pesos and fill up with goodies to give to the young ones and even the young at heart. Then, Hi guys. I cannot wait for December 25. I cannot wait to do December 25. I'm going to open this gift I'm going to open this gift from Chimes. from Chimes. Napay ka no. Now you can open. Open, open. Open. Are you excited to open? Yeah. What's inside? What's that? You show to the camera, B. Show to the camera. One, what's inside? One. You have this one. One. What else? You open up, ah. What's inside? This one. What's this one? You get this first. That one is Oh. This one. This one. Excited ka. Oh, this is happy. This is happy. What's that? It's a bunny. And there's the bus. This is a backpack. Bunny bus. This, what's the any? Ay, oh, it's a blanket. Yeah. It's a cute blanket, babe. Yeah, this is for me. It's for you. And this is a pillow. Pillow. Hello. Yay. Thank you. Hello, it's me again. This is actually a continuation sa unboxing natin. Ginawa ko to kasi gusto kong sabihin sa inyo na habang ini-edit ko yung first part, grabe akong singot ato, 'di ba? Lapochi kaayo ta. Pero karon, second batch of our unboxing. This one is from Shiro Body Whitening Set. Ang claim nila is brighten skin in just 7 days. Pero naa sila disclaimer diri sa kilid nila, oh. Oh, the seller of this product is not familiar with buyer's skin type, condition, skin history, or sensitivity, and does not make personal recommendations of any kind to any buyers. Kailangan siguro dapat pod kita maging responsible pod ta as buyers. Dapat makabalo sad ta sa ato ang skin type. So for example, naatay sensitive skin, syempre dili na ta magpataka-taka og mga products nga wala gi-recommend sa ato ang derma. Insta gluta or sini Insta whitening with SPF 70. Kataas, taas sa SPF oy. Insta whitening SPF 70 siya. Iyahang mga active ingredients kay naa siya glutathione. One of the active ingredients niya. Dinhipod kanipod siya kay naa siya AHA serum. This is whitening booster, exfoliating and whitening. Uy, murag nindot lagi ni, mag-exfoliate daw siya. And kanipod ang third is duha ka buok nga extreme whitening soap. So mind you, extreme gyud ang ilahang gigamit. So sa mga mommies nga gusto magpaputi, pwede ninyo ni i-try ang Shiro products. Gipaningot na sad kong sugod. So next item to open is kaning naka pouch na Bag Outlet Davao kay Sam. Actually naga-film ko din karon sa ako ang office office. Kani nga side sa ko, dili na ako asa ko ning mama. Naa din nga side ang ako ang table. Gamay lang kay ni kwarto nga gitran gihimo lang namo siya og murag mini office, mini studio, diri mi nag-work. Kasi syempre, di ba, work from home naman karon. And ako ang manghod po, diri po do sa high mag klase. So, nana ni. Wait lang, basahon sa nato iyang message. "Thank you for accepting my small gift. Continue to inspire other women. Keep safe and happy holidays, Sam." Thank you, Sam. Thank you also for believing in me and supporting my sa ba tawag ani? My passion in creating content online. Ayan. So, ang iyahang Facebook page and Instagram is Bag Outlet Davao and Lifestyle by BOD. This is actually Aunt Flo. So, naa na ba mo idea kung unsa ni siya? I must admit na wala pa jud ko naka-try ani. So, I look forward to using this and let's see kung makaangay ba ko ani. Naay instructions dere o kung unsaon siya paggamit. It's open. Here it is! Ayan, this is a menstrual cup. So, ganito yung itsura niya. 25 ml and 10 ml. Pero nakita na ko ni sa mga reviews, sa mga vlogs, sa uban. Ano lang siya paggamit to. I-fold. Tama ba? Correct me if I'm wrong ha. Tapos, kana siya. And, imo siyang i-insert daw, ana. So, this is, yung kabalo, large ata ni nga size. Siguro mag-matter pod kung CS ka or vaginal delivery. Let's be open to that. And, also, naa pod dinhi sa kit. What is this? Wow! Ah, diri ibutang. Tama ba? Tama. Ana, ibutang nimo din ha. Okay, next item to open is kaning naka paper bag. Oh, another serum. Again from Shiro. Whitening, anti-aging, and anti-acne. And eto na, our last item. Singot na ba ko? Kabako na shirt ta karon nga luag kay magkuan man ko, mag-hosting. And kanina, this is the last package and this is my most favorite. Yes, this is a planner from Mommy Mundo. Ayan, this is so cute. Oh my God, nagulitan na dyan ako siya. 2021 planner by Mommy Mundo. Oh my God. Thank you so much. Wala jud ko nag-expect nga makadaog ko ato nga giveaway. Kaya ako, di man jud ko ga-apil og giveaway. Unless, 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 paganahan jud ko kuan ang item. So, kani ginahinam-hinam gyud na ako ni siya. And, since wala ko ka-apil sa Expo Mom 2020 nga gibuhat nila atong November 28. Timing kaayo kay nagpa-giveaway si Miss Janice, ang founder o foundress sa Mami Mundo. Design is by Pamela Gotangco Hop. Diba? Kay I'm a breastfeeding mom and mo jud niya ang design nga gipili nako. Actually, tulo ka buok ang designs, but mo ni nga design ako ang gipili because one of my advocacies is breastfeeding. So this is it. The Mom 24/7 Planner. Thank you so much, Miss Janice, sa pag-giveaway mo. Dahil sa iyo, nagkaroon ako ng planner na pinapangarap ko talaga. So, thank you so much. And this is it. This is the last package na i-unbox natin. Nasa ka na ako si Nina. I-unbox natin for this vlog. Thank you so much, mommies, for watching this vlog. I hope na may mga ano rin, may mga napupulot din kayo ng mga ideas, gift ideas for yourself or for your friends through this vlog. And pinaka-importante din na message ani nga vlog is it's best nga naa pod tay self me time, self-care na to. Ay, paningot na sad ko. Me time, self-care na to. Bisan og mga mama na ta, di ba? So, deserve kaayo nato na nga mag-explore og mga products nga gusto pod nato i-try. Ay na, so gikan sa pampagwapa, hangtod para sa mga kids nato. Thank you so much. Daghan kayong salamat og para sa mga mommies nga nagtanaw ani. Please don't forget to subscribe, like, comment, and of course, share this video sa inyong mga social media pages. And I hope na padayon gihapon mo nga magtan-aw sa ato ang mga vlogs dinhi sa ato ang Vlogmas. Thank you so much and bye!